Aron dunay bida sa Noche Buena, ubay-ubay ang nagpaluto og lechon baboy sa General Santos City. Apan ang presyo niini karon misa ka na og 500 pesos gumikan sa nihit nga supply sumala sa mga mamaligyaay. Ang detalyes ani ang detalye. Ubos sa nagbaga nga kalayo, dungan nga gipatuyok sa makina. Kining kapin 80 ka buok nga lechon baboy sa usa ka lechonan sa Barangay San Isidro, General Santos City karong bispera sa Pasko. Mga gipang order di ay kini nga ihanda sa Noche Buena. Mamagana na anda na to agad kaya kada Pasko na pwedeng mahanda ba na para masalo-saluhan sa mga pamilya. Lami jud basta na litson. Apan kadto mga lechon nga motimbang og kapin gatos ang kilo. Manual ang pagtuyok niini sa pagluto nga gipangunahan sa pipila ka mga estudyante nga buot muraket o sideline sa mong litsunan. Apan, matud sa nagdumala sa mong litsunan, nihit matud pa ang supply sa buhing baboy aron ipang litson gumikan sa taas nga demand karong holiday season. Busa misaka na ang presyo sa baboy og 500 pesos kung itandi sa regular days. Ang presyo karon mapalit na gikan sa 8,500 pesos pataas. Karon gani medyo mihina kay dapat mga sobra mi 100 eh. Nagmahal ang baboy, nihit ang baboy. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.